ang imong gugmang nga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gidaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Hello ko da kang Benjay Alpuerto. Ako, 13 hours ko nagulat ahya nakasakay sa barge to Kamigin. Ano ba yan? Nya, ganahan pa ka. 13 hours? Mas may palagi dili ka magwan. Sabay. Okay, balik sa atong one. From the top. Mayang adlaw! Kanimo dia, Brother Burns. Og Rico Suve. Hello dia sa may Baltimore, USA. Hello to Ma'am Joy Martinez. Baltimore. Grabe, dito sa kwan, no? Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Christian. Christian. MOR. Ingani mo ko na. Wala. Hey, explain. Nami bagong office mate. Nga itago na to sa pangalang si Ashley. Social ang pangalan, brother? Pang Westwoods yapon? Pang Pueblo de Oro yapon na niya. Ashley. Pang silingan. Oo. Shishyaw. MOR. Sa tinod anay lang may MOR, pagkita na ko sa iya. As in, nagpitok-pitok akong mata. Murag nakakape. Oo. Burag ka ng 24 hours na way tulog. Oh, grabe. Og MOR, nakayang ko sa iya nga. Lura na to, brother. It's okay. Boss sa MOR, nagpa-cute-cute din ko sa iya, ha? Og sa diyan ako naibawon. Nga single day siya. Oy! Ayan na. MOR na timingan pag yun. Nga si Bossing. Ako ang iyang gipa orient kang Ashley. Yo. Okay, MOR. Timing kayo, bro. Dugay-dugay na sa kung walay karelasyon. O siguro muna niyang gihatag ni Lord para sa ako. Yo, no? Perfect. Nagsugo na nga akong Gugmang! Oh, Christian! Ay, boss! Do. Do. Pakikuha sa akong kape, do. Galing lang kay boss, ah. Asa ni boss kining gun, grog? Kanang brewed!
Kabalo ka sa akong nga di ko kananangap ka na mga sugar. Kanang Ay, sir. fruit ang kwa, pre. Oy. Muning, kuhan katong famous kayo? Muna. Katong tai sa... Oy! Ay, sorry. May namahaw. Ay, namahaw! Etach sa... Oh, muna Buaya? ang AH. Buaya? Yesterday once more. Ay, do. Ay, boss. abot na akong kilatan. Ashley? Yes, sir. My God. Alit dire. Yes, sir. Good morning. Good morning. Good morning. Hi. Oy, Kusan! Boss. Ay, mong laway, oh. Nagtulo. Ay, sorry, boss. Ako si Lupo. Ina na, sir. Oy. Nausa ba na, sir. Oy. Sorry, boss. Lisa mo dire sa opisina. Dala na akong kape. Nara, boss. Ay, dito. So, dire, Ashley. Sige, yes, sir. Yes, sir. Could be 5 Thank you. Christian. Sir. Mo niya itong bagong kauban rin sa opisina. Mo niya si Ashley. Hi. Hi. Ashley. Mo ni si Christian. Mo ni ang 3-time Outstanding Employee of the Year. Boss, ay, maulaw sa tapos. Adi rin mo kala. Kabalo ka, usan ni sa mga sinaligan ako rin ni sukad, perfect attendance ni siya. Bisa gi chicken pox, mujote. Bisa pag-isor ice, mujote. Boss, mo. Bisa golewek, gajote. Bisa golay, gajote, mujote. Boss, hapit na tinood, boss. Kaya yung kwarto, diri ramon pod. In-house. Amo ba? Lo, grabe kayo ba? Ay, Kanang responsible pa, kanang gwapo pag yun. Gwapuhan ka na na nga? Gwapo siya, boss. Uy. Tari pag ito salamat. kunutihan. Christian, karong adlaw ang sugod ni Ashley. Paliyo kong pakitor diri sa atong panta. Sure, boss. Okay, bahala, boss. Okay, Nawas bahala. sa mga don'ts and don'ts. Walay dos sana. Wala. Don'ts and don'ts lang yun. Ilaag siya sa pantry, o asa dapit, tapos ila sa uban na itong mga office mate. O gusto na akong gwapo ang imong pag-orient, ha? Office Para makabalo siya sa dapit. Boss, Pikas Building pa man tong office mate. O dito mo sa Pikas Building. At mo dito, ha? In kaso galing layuan mo, gamita akong helicopter. Wow. Naraman. Inga nagkakakulba din. Naraman, makita naman ako building, boss. Pwede dito, in kaso lang kapuyon mo. Kapuyan. Okay. Sir, kanang... As in, kanang sa man, Mr. magtiktoy, sir? Karon na dayon. Tuyok-tuyok mo, tuyok-tuyok hantod sa malipong mo. Karon. Sige na do. Sige, boss. Para di ta malangay do, ha? Karon nga ba na do, ha? Ako'y bahala, boss. Promise. Ayaw na bastusan ang ano akong ano to empleyado. Lain na ba ka? Promise, boss. Di gina ako bastuson. Sige, sir. Puti na yan. Karon na, sir? Karon na. Sige na, gawas na mo dito. Kapoy ko, oy. Grabe atong tuyok-tuyok ang kumpanya. Actually, dapat sa 1/4 sa imong nakita sa Ha? 1/4 pa lang ni. Grabe, oy. Mas dako pa ni sa complex nato na imong nakita niya. Wala, oy. Grabe kaayo ba? Napagay dito ka na. Kutob sa imong makita ka na. Mao ba? Bilingi sa Grabe kayo. Mga empleyado diri ba? Mga itsuraan yun. Mga hamis, ana. Pero kasagaran ang bagtakon lang, no? Mo gani requirement ko na rin. Napil to speak kaso gwapa ta na pero bakang. Isa Saba po- na, oy. Isa po na sa mga qualifications. Mao ba? Sa mga on sa labi? Ala, oy. Hindi, gutom na ka? Paniud to naman di ay. Tara. Libre yun ta ka. Morning cafeteria? Kani. Wow. Boda gana sudan, oy. Bi, uy, munggos. Bi, uy, munggos na po. Uy, munggos. Ay, lima kakaldirin, puros munggos. Actually, laylay nagguan, laylay nagklase. Kanisagol chicken, kanisagol, okay. Na spicy. Ako, bisa kung sa may akong kaunon, oy. Kaon man kay kuha ng Kinilaw nga Buhok Lamas. Basin Gusto gusto ka mo kaonog. Wala naman gud sila Mo galing. wala naman gud sila hito dere basin Ay, hito. Social. bagay labi pa mo kagita. I mean, Unsay hita? seafoods. Labi seafood.
Gusto po kong utan. Pwede. Kanang mga dagkong utan? Ay, kanang gahi nga utan. Pero kung ano ba Kanang dakog ulo nga utan. dagkor ba ning mga ugat? Nga utan. Mugin akong ganahan sa doy. Pero- Dili kay kong utan gyud. Basin Mugin akong kinaham. basin wa kanaanad ba? Utan! Basin wa kanaanad mabigla ka. Mau ba? Magsugod lang sa Utan. Ang galing mo! Nadi ko ganahan kinay one time nakatisi ko, utan. Nang ay wako, wagi ko malingaw. so gusto nimo katong kuan. Utan! Kana Oo, kay gusto mo gyud ko nga kanag yung nang healthy gyud ko ba dagan vitamins ana. May bastos. Mo di ko ganahan utan. Gusto ko utan. May bastos. pero Ashley, pasin og ganang alam po ka tingala ba? Kung tanan lang ako, na-curious lang po ko ba? Wala ko kitag sing-sing sa imong kan. Single pa ka? Ala, ay! Sa ako lang ang naong mo rin kung minyo. Single pa ko, ay. Samo kayo ka. Wala lang. Pag miniskirt, magkukukaroon kong minyo ko. Lagi kay... Ito yung nga sexy yung kaayo. Samang ka, oy. Mo ba? Ikaw noon. Dili, Wala sa kay sing-sing lagi. Wala. Kwan. Single po ka? Meron ako single. Ha? Single Bi, tanongin mo naong Bi. Tanong. Wow, you deserve it. O, tanawag ako liog. Wala yung chikinini. Ay, Kato din mo na, katong office mate na to ganina, kato si Lito. Dagan gito. ay. Amo ba? Oh. Wala. Ay, kay ka ba kay regular? Di ba regular? Dugi na mga diri? Tawad na po. Oh, regular pag yug ka. Tapos wala kay girlfriend. Ala, bayot siguro ka, no? Ako! Basta yung anang idara, tapos regular, taway uya, bayot na, bayot. Gusto ka... Bayot gusto ba? ka Bayot ka, tistingan no? na ka? Unsa man? Gusto ka tistingan na ka? Loko na bagyog ko nimo. Una, another ba kog, utan! Makatilaw ka gid. Kay murag panan ako sa imo, kay murag, utan. Basin na anad ra kag talong ra. Hoy! Bisa pagkalabasa og upo, kaya ahong ko na ba? Pinya. Why usapay? Tulon dito. Oy, pinya. Nauso lagi na karong weekend. Sa kuya na ng pinya, good ba? Na, ka-relate ka lang nimong tapa niya. Oy, bitaw. Dagan ko nakita ng pinya Kasi ba? gusto ka mag-viral. Gusto ka mag... Katuiya, pinanitan mo to. Ang imo, wala. Umaw ba? Wala gini mo gisend sa chat box. Wala na ako gisan kay uso ng print screen. Amo ba? Single pag ibitaw ka? Single pala ko, promise. Oo, cross my leg. Di ay? Cross my neck. Wala, oy, ganahan na bagyo kong mga engineer. Di ba engineer man ka? Oh, Oy. Electrical engineer ka? actually, 5 na kabuok. Muna makita nimo sa balay, mechanical engineer, civil engineer, geodetic engineer, electronics and communication engineer, budawat ug labada. Ay, mo ba? Kalimang ako. Ay, wala dito labot ay kalimat. Ingon mo sa kumama sa una nga, kung magminyo magaling ko, sigurado na ako nga regular, tapos engineer pag yun. Trahayag na akong kaugmaon. Ingalan mo to akong kailang nga si John Michael Batilo. Ay, oo. Oo, nasibag kong balay karon pero iyang kinsina, 1.5 na lang. Naurot sa loan. Ako nang kaila. Ako nang kaila. Mauna, pagbalay pa. Ang galing mo! Mauna ang giingon. Ba? Sus na. Mau ba? Wala, oy. Kay Tessa. Wala, oy, crush na takado. Tessa Ashley ba? Imo bang pasabot single ka, single ko. Mau galing, mau galing. Tapos engineer pagkita, na, murag gina kong bantog na pagtanaw pala na kuunan nimo, barag tantalizing eyes kayo ka. Barag feeling na ko, barag mo na gini ang gipangayo ni Lord sa ako. Pero ay. Tessa, klaro na ako, dili tanan engineer, mga mugbuog kamot ha. Ay, pag-ana, uy, laina ni mo. Dili man ako, kay klaro na ako, taas akong dangaw. Mau galing, mau galing. Manang, ayaw ka kung isara ka dangaw, pero taas man po na ako dangaw. Tama na. Ala, oy, crush na takado. So, Ikaw ha, basi napasingle-single ka ha? Single lagi ko, promise. Oy! Boss! Christian! Boss! Oh, kumusta ka po ng inyong pagtuyok-tuyok?
Ay, okay kay boss. The best kay imong kwan, boss. Bago nga gikuha, boss. Lain na pagka-history mo sa the best. Burang magnay. Burang naay ko. Burang naay laing meaning. Di, ako pasabot, boss, kanang observant kay siya. Mao ba? Catchy kayo ang matuba. Dali kayo niya mag-get sa mga ano. Kabalo bagi ka do nga diri sa ko gusto na ko nga maayo yung karakter, maayo og attitude ng empleyado. Sa imong pagtanaw ba buutan ba nga pagpapay? Butan, boss. Kay pag ingon ako sa iyo og luhod man, boss. Mao ba? Pag ingon ako tuwad. Ay, Oy! ba ako mag... Ano na punta matagtuwad-tuwad? Ano sa manday mo? Naman ko ikuan, boss, na i-part dito nga kailangan mutuwad para maagian. Katong dito dapit sa may kuan, sa kilid dapit sa katong dito nga sa boiler. Kana, boss. Yung pag ingon ako, Kabalo ba ka do, ikaw ba gid akong pinangabutan nga empleyado. Boss, Gusto na ko nga imo siyang bantayan ha. dili sa choosy mo kaon, boss. Mo ba? Dili arte? Wala, boss. Mo ba? Walay pahid-pahid, boss. Diretso. Takmal. Mo ba? Walay pahiray? Walay pahiray. Way waswasay? Wala, boss. Kaon dito? Wala. Oy, gwapo. Ay, bastos. Dagan makingana good mga kon arti kayo. Wala nang umingking, boss. Mo ba? Hawi diretso pak. Mo ba? Dakmal len Asa mo na ngaon dapit? dito sa cafeteria, boss. Mo ba? Muna ganan ako nga mga empleyado. Burang artiyon mo to siya naong kay kabalo pangalan pa lang pang subdivision na. Dili, boss. Butan gid, boss, kay Mo ba? niagi gid garang kaon gid og ut. And Mo ba? boss. Ganahan ko daging mga mga empleyado diri nga di man nag-utan. So sila karne pagtila baho kayo. Ay, bastos. Muna na sa hallway magsabay-sabay na sila pangutot. Baho. Grabe may itong utan ang kinaon. Humot. Mo gid, boss. Grabe lagi, boss. Vegetarian dito day. Oh, Mayo. Do, Kuya, okay, boss. tagan mission. Karong si Manado ha. Bantay gid siya do. Panawang attitude. Kaysa record lang, mayo man siya, may mga grado ana. Ako lang nga makita na ko nga may ba siya og working attitude. Kabalo ba kasi ako nga mo gina importante sa ako. Pero, boss, Oy. kanang imo gitong gipasuot sa ngatong uniform gi, boss? Oo. Man 60 kayo. Damo kay stocking, boss. Di na ako klaro ba? Mo ba? Ari patangtang tong stocking. Sure ka, boss? Para pure skin yun. Okay na, boss? Okay na. Basta kay imo ng bantay ha. Tanaw, wag obserbahay. Yes, boss. Promise, boss. Okay. Ashley Christian! Alisa mo dire! Lola. Burag wala gina mo si sir. Alisa mo dire. Boss, good morning, boss. Nai-report sa ako si Lady Guard. Ano sa report, boss? Outside na, boss. Boss, wala mi nangaon da sa office, boss. Wala. Dito ra gid mi sa kon, boss. Nakita niya kagahapon nga abri ang stock room. Sirado man na, boss. Gilak man na mo to, boss. Wala. Nasa imo. Sa oras, boss. Oo, tama na. Pag-robing niya kagahapon, mga alas 5 sa hapon, nakita niya nga abri ang stock room. O sa iyang pag-investigar, iyang gitanaw-tanaw, na'y nawala nga mga gamit. Ala! Di ba inyo man nadapit nga area? Kagahapon mo nakabantay diha? Ano, basing ko ninyo nalak? Ambot lang, boss. Kaya ako nalak man ako gito, boss. Boss, akong gipalak kay Ashley, boss. Kay... Paguman ko niya gisangat, boss, iya na yung gipalak, boss. Di, akong pasabot, boss. Usa gisangat? Di, ako siyang gipatungtong kay dili niya maabot. Boss, gipatungtong ko, boss. Kaya na sa taas, boss. Lisod mong god. Sa akong pagtanaw para bagyot, mga mahalon ra bang nawala? Ang mahal. Christian, kabalubeg yung ka. Boss. Dugay-dugay na ni Juanita mo, karon lang gini na itabo. Nga nay nawala diri sa to. Basin na nawani lang baka, boss. O sa man, kasi katong gagmay na mga butang, boss. I am so sorry to tell you this, but akong ipasuma total kung pila nawala. Ug ako ning bawas yung sweldo. Boss! Olok ka. And since, Christian, ikaw may senior, sa imo na ako ibawas. Olok, eh. Nag-loan para ba? Sir, bawasin na lang ko, sir, appeal, sir. No, Ashley. Ashley, ayaw ka bala ka.
tungod kay si Christian man ang sa quandary. Sa iya lang sa. Negligence ni Christian. Okay ra, Ash. Ako'y sagutan. Olo, uy. Sa'yo na, gawas mo dito. Ay, patawal lang to sa lidigal, kaya ako ipa-compute kung pila nawala. Olo, uy pa. Naunsa ka to ba? Kanong, nalak ito ni mo? Nalak man ako, uy. Nag-una ba ako sa imo? Katong yabi nga kung gikon sa mo. Wala ko galing ikikon galing. Pag di ba akong yatag sa imo ba ang yabi diritso? O mo naman dayon to. Ang kadado nakita gini mo nga ni. Oh, ilak oy. Basi ni untol. Nitingog oy. O galing. Oloy, nabawasan na inuong ka sa sweldo ay. Wala pa sa iluag yung kayo ko ha. Okay lang. Basi makita ra po nato na. Sa kato nawala po na butang na. May pasinsag yung kaayo ha. Uy, naguba na nun imong bad record. Okay ra. Kasi iluag yung kaayo ko ha. Di okay ra lagi, promise. Ako na ibala na. Napamay nabilin. Napamay mabilin sa akong sweldo karon. Alay, idol yung kay taka ay. Pero, kabalo ka, everyday yung bitaw. Yung kasabot ba? Kanang everyday bitaw nga nag-ilag ita everyday. Kanang everyday. lagi ka ng everyday lagi. Kanang burang. Burang na ko ilay nang gaka-feel ay. Si pasabot yung mana. Ambot yung kasabot. Kanang everyday bitaw nga nang ingani. Di ko kabalo nga feeling. Kanang burang. Kanang bitaw ganahan kay ka mo trabaho kay makita bitaw ni mimong idol. Kanang ano bitaw nga feeling. Parehas data. Mo ba? Samo kayo ka ba? Dawa, na ba ka nag-reply kagabi? Nagulatulad ba ko sa imong text ay. Balo ka. Na-expire na imong load, no? Oo. My God, regular employee, prepaid gyapon. Di, layo mo gud kayong kwan. Layo mo gud kayong postpaid dito. My God. Pero Postpaid na po. Pero balo ka, kanang sa imo lang po na ako naaminan ba? Naunsa? Sukad biya nga nana ka, gakaligo na biya ako. Bantog na itong first day, Buhok ilaga. At tinaligo na kakaroon. Nagkailis akong medyas. Mao ba? Niya ang akong mga brief, dili na mabtag Oh sa my God. Oh my God. The feeling is mutual. Mo ba? Parihat ta mga bahusan. Wala, uy. Ayaw pa yung ana ba? Mainlove galing ko sa imo. Bantay lang yung ka, ha? Okay. Idol, bagid kita ka. Na. Sugton galing ta ka karon na. Makauyab yung ko karon. Da, pag sure dia. Be. Ayaw ko hagita. Sige, be. Sugton ta ka karon. Na, sige, ayaw ko hagita. Saman. Uyab na ta. Lukan ta. Christian! Ashley! Ano mo rin? Saan may si Boss? Oh my God, what's happening? Boss? Unsa di boss? Huwag mo ka palo? Giransa kang opisina sa taas. Ha? Boss? Nangawala ang mga lapida. Katong mga mahalon nga lapida. Katong touchscreen nga mga lapida. Boss, dagko makay Mga to. bago na itong product nawala. Kamu na may nagawid sa yabe. Dagko makay to. Basin na... Sorry, na late ko. O si Ato, boss? Ashley, huwag ba ka nakabantay? Di ba inyo man ang lugar na sa taas? Ngano mga nakawatan na ransak mga gapon? Abri na po na portahan. Ala, ay, naunsa naman ni... Nalak ni mo? Man, ni una bi ako sa imo kagahapon kay yung kong nag-ilis kong napkin. Kailan messy akong kuan feeling kagahapon. Mo dito pula-pula pa. Sa mga oy. Pero sure gi ka nalak dito ni mo? Nalak na ako oy. What's happening? Christian. Boss. Saan eh? Wala ko Pila na outstanding employee ka na ako. Murag delikado na ni Christian. Murag dagan na kay ka negligence. Boss. Boss, ano spelling sa negligence? Lagi boss. Kamo, dagan na kayo mo mga lapses, ha? Way usabay. Mausab man dayon. Boss, ano sa'yo Hindi spelling? na ko ganaan, ani. I don't like this anymore. Boss. There's something wrong Boss. with the way I speak.
You don't even see me. Honest, boss, wala. When I pass you on the street, I close my eyes. Kanta man na, boss. Karaoke. Kanta na, boss. Karaoke na ta, boss. My God! Laman akong ulo! Gusto ko mukha ng pinya! Panguha mong pinya dito! Oh, nanang yabi, gwapo. Uy, dayon to tong date karong Sabado. Oo. Samo kay ka. Ay, Dito na nako ihatag ang imong gipangayo gyud. Sure ka, yatag na nimo. Dito na ko mubika. Kanang full na gyud nga bika. Ito naging adlaw, sinibika raman to. Bantog. Sinibika lang, kaya di pa man to. Pumunta yung relasyon. Bantog ra. O, sinibika lang sa pagkakarong Sabado, kumadayon gyud, full bika na gyud. So masangat na gid sa shoulders? Yes. Uy, bastos ka. Uy, na si Raver. Sorry. Tama na! Ato na ko, ha? Sige, ako ni bala ni... ako po, hinahinay na po ko. Amo to na sad ka? Oh, hinay na po ko. Mag-PM ko niya, ha? Sige. Tapos katong emoticon ako, mag-heart-heart na lang mata, ha? Hinahinay na ko, ha? Sige. Ako saan mo? Ato na sad ko. Mula ka na sad ko. Bye. Basta ka no Sabado, ha? Oo. Ang full bika, ako na ihatag. Sige, bye. Baby. Lakaw na siya. Wala pa rin. Mutago ko. Taysa. Uda lagi ko, ani ba? Feeling kakul ba lagi ko, ha? Nasa iyang yabi. Pero, yatag niya sa akong sa namapuras. Duda gi ko, ani da. Duda. Be, mutago ko. Tanawon ako dali. Silipon ako, be. Anong nibalik mo na siya? Anong padulong? Storage. Sa storage room? Nahal sa akong yabi. Ano? Naabri niya? Hala. Taysa. Abi, sundo na. Ay, dili. Ulatan ako. Ha? Hala, paggawas na siya. Ashley. Nakaya ni mong isa ka ref? Kinsa ko? Asa ko? Ashley. Christian. 25 kalapida na kaya po ni mo? Christian. Unsi pasabutan eh. Christian ay pagsaba, Christian. Unsi ay pagsaba. Alam mo, sakit akong mama. Ha? Kailangan ako ni Botong naisakit akong mama. Unsa day? Nasamad siya sa kutsilyo. Kailangan niya dako kayong operasyon. Kanang Christian. Unsi baton niyo sa lapida. Christian. Ayaw pagsaba, bi. Abi na ako nilakaw na ka, uy. Christian. Alok ka ng mong liog. Chishami, para maamang mabuta ka. Hindi na, tayo saba. Unsi buti mo pasabot? Dugayan mo makagets. Uy, bugok ka. Ako ang gapangawat diri. Dugayan mo makasabot, uy. Sa ato. Sayang ka ba? Engineer ka pero bugokon ka. Christian ay pagsaba. Christian, please. Christian ay pagsaba, ani. Dili ni boy. Christian, ay pagsaba. Maluoy ka. Kailangan ako ni sa akong family. Kailangan mahalin ning lapida. Kailangan, akong papa manggol. Gusto niya bagong iPhone. Di ko katuo nga makaya ni mong sakwat ang isa ka ref o 25 kalapida. Mugaling. Palapsan ako kay kapoy na kayo. Bahoy na kayo kung tiil. Pabuta-buta na lang, bi. Sige na, Christian. Ganong nakaya niya. MOR. Si Ashley ang gapanguha o gapangawat. Apan tungod kay di ko gusto nga maulawan siya. Nagpakabuta-bungol lang yapon ko. Ako amoy nagbayad karon sa mga nangawala nga lapida. Patay na ni Ron. Nagano lang ako dito pa. Yang refresh ang kuwan. MOR, tama ba ni ang akong gabuhaton nga nagpakahilom na kabuta amang na lang? Okay, MOR, iyon pag-isa sa ako na in-love gid sa ko. Tinuod gid ka na iyang pasabot nga na in-love? Or aron lang nga, di na ko sa isumbong, naglibog na unsa man niyoy. MOR, please.
Sulti ko sa kong angay buhat.